Yo, what's up guys? Mayong buntag. Kinabulit ko rin sa atop guys. Kaya sakalit lang ni Uwan siya. Ni Uwan. Ni Uwan. Dili kayo ni yung saba ani nga Uwan siya. Plastic man yang kuhan atop. Plastic. Muna di kayo siya saba. Ni Uwan niya ang takna na turon kay alas 11. 5 sa kaudtuhon. Init kay ganiha ni kalit raguan. Silong ta diri gamay kay kado ta subo ani sipon ug unsa pang ubang mga kalawasan. Mahiaguman sa mga nagpauwan o nagpainit. Ang silan guys, tara guys. So, baon sa ko guys, nakong baon guys. Tubig, baon. Dahil para rin natamo naog. Tapoy kay yung naog rin. Munaog ganita, di nyo kita musakag balik. Musakat ha. Nanglan nagig baon para pinta ang ato ang pagkuhan ba. Pag trabaho rin. So mahal din kayo. Kalit magtalisik. Kado subaw. So alauna na guys. Suko na sa kuan. Ini ang bullet ining mga bangag kering kanang dihanas tubig. Kini sidang mag-atop unta dinyo sa buliton sa taon oy kay para dito makapano sa ng mga to diyan ninyo. Ang sabi ng taon tani. Sumao na yung trabaho sa maintenance guys. All around. Wala po kawat. Liha lang mo guys ha kay diri rasad ko. Saligang tanang mga panumpa Pan gimahal ko ikaw sa walay sama. Yan lang mo guys kay manghihi sa ko tari guys. Anugon ang piso tolyo.
happy birthday sa tanang nag-birthday o katong wa pa mo birthday, pag birthday na mo karon makakauntag pakals. Bago ako salig ako pa guys, plastic good. Paminaw na ako murag dali na siguro ng kapok.
Dito guys eh. So uban diri guys, wagi mga ang iyang dinugtungan sa kuan ba. Sin walay mga ingani oh. Kani. Tip nga kuan. Tip nga waterproofing ba. Mga uban walay kuan mo nang to. Walay mga tip. Dito guys eh. Murag ako pananaw ni itom deres kuan, landong. Ni pasilong ko. Grabe init kayo. Oh, kita mo yung cellphone na bro magdikita. Ito ko nagpahiyagan, bro mag nara di ay. Oh. Init kayo guys. So, nahuman ako bulit dito sa pikas. Yunan ako dito katong lang yung utok. Utok ko nakahurot ko sa kaimbutido sa kasilad ba. So ito naman guys oh. Sa oras last 12 unto yun guys. So yun to guys ya, dito sa tama na ko ang vlog guys. Puno lang ako ang cellphone. Salamat guys nyo ang pagtanaw diya kung nabaka ni tanawan ni ka. Kung na ni tanawan ni palihog ko diag like be. Bye bye.